Dara ha. Oh, dara ha. Bunal ta diri ha. Ah, ra, kondisyon nga. Sugbatag iho. Gikan panis kuan maslog. Ida diri kay do kabuk iho. Kimo na gitawag shark. Oh, dara mga tayaw ha. Payong ha. Kabantay mo na. Tagsar na ginanay nga magsugba magpayong. Oh. Ha. Nigara gi ka ha. Payongan gini mo ha. Ha? Awa ha. Luto ng shark ha. Tagsar ni nani magsugba magpayong oy oh. Ha. Kulbo ni mga tayaon tagsugba payongan man oh. Dinira mo makakitag style nga mga inani nga magpayong ha. Ganiya sa tatuto pagkatkat na magbuto. Oh, kabantay man. Oh, tanawa ha oh. Kulba mo ni mga tayaon drag sugba. Oh, napay Payongan oh. Napay dinosaur din. Natay dinosaur oh. Kitabunan oh. Paas dinosaur niya. Paanas dinosaur gikan pa nang atos kuan bukid sa manghilaw. Bukid sa manghilaw among gigukod. Bukod ani paas dinosaur. Kini shark ni. Gikan ni maslog. Amo pa ning langoy loud. Ha. Kita mo na gipayungan pa magani na oh. Kini mo ni ba nakakulba na mo diri? Oh, muna ikuan. Oh. Mani pounder diri pinakagahin ni sandayong oh. Ano ba gani? Oh ha? Mani mo ganahan? Kasi bakuman ba? Isip pa kay wanay. Sigay no. Kapag magkakyo, isip pa ini. Ataya, ito ka na sa kaning wanay no? Ingay ay. Ha? Ingay. Kailangan malayo nun. Kupilaw. Inapa ako sa tawagan ka dito si tatat law. Antay mo ni kuso ko bayo. Ingay na. Gatun ko sa kaya. Oh. Naami diri mga tayaon ha. Mo ni katawag mga busy ka mga sugba mga tayaon. Tanawa lipoto na ko oh ha. Oh, awa. Oh. Mo ni gitawag nila sugba in the ring. Mo ni ang gitawag sugba in the ring. Busy ka nila. Inani na mga style oh. Mga tayaon mo ni mga style ha oh. Pasilong lang mo nga ba? Ako lakari. Ha, awa pasilong ko no. Pasilong basta na sinugba. Oh. Mo ni mga sugba nga mga style. Oh, ha? Oh, lantawa ha? Luto na. Mo na mga step by step nga pagsugba nga mag-uwan ba. Pinanar na siya kasayon. Oh, wala may uwan. Oh, luto na sad. Di na ta magsugba kay mo na may uwan. Sa. Tuog mo? Sa di mo? Ha, kana? Kulba kay na. Ara. Pwede mo. Wala may uwan, ipusa na kay di ta magsugba kay wala uwan. Busy ka na sa.